Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon no. Party na tanong mga ka-listeners no. Mga ka-followers, dali ra kayo no ang sugilanon. Kung si dili pa day akong basahon ning naay duha nga nag-comment no. Si James Savero, shout out ni Idol sa Mansawan, New Bavista, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao, Orok City. Wow, this channel really never runs out of stories. Oh, that's great. That's why we were present every day. Okay, salamat kayo na sa pagpaminaw no. Shout out kay Idol no, James Savero. O kang Len Sebmin. Thank you kayo Idol. Okay, way sa payan Len Sebmin no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug shout out din yung tanan nga sunod aning dramahan no. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa mga sugilanon nagikan sa RMN Drama. Ug karon dito maglangan ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 10. Ikaw, mahal ko nimo. Deep velvet nights. Thank you sa breakfast, ha? Nabusog ka? Nabusog. Pero, nga nang imo manggigunita ng akong kamot. Ugoy, imo pa manggigislit. Nga no na. Happy lang ko nga ikaw, banti ka. Basta, dili ta magdali, ha? Oo, of course. Di tagid ka dali-dali on, Nix. Ayaw lang ko didi nga mamisita sa inyo, ha? Okay raman ang mamisita, good. Basta, timingon lang sa gid ninyo nga. Good mood ko. O, sakto sa kuspahuway. Kadiyot, good? Nga no? Naday daghang mamisita nimo? Rans, daghan kong mga higala. Basta sa ako nang giingon nimo. Kung sakto ko sa pahuway, ako yung atubangon ng akong mga bisita. Ay, may klaro. Mas may klaro. Manawag ni mga bisita si Nikki, to? Uy, natural. Kung naan mamisita niya, yung atubangon. May chance ka kasi mong pag-umangkon. Hala no? Ngano ako may imong pangutan-un, uy? Oo nga, magisot-kisot mo nung sa inyong mga uyab, di ba? May pagtingin ka na ako si Nikki? So, nabugnaw na ka. As in, cold na. Ay na lang ka na ako. Wa. Dali ako mabugnaw kang Nikki, there. Ansa? Dali ako. Kuan ba ka nang punan ba maganin ako ang akong paningkamot? Aron iyag yung makita nga tinud anay good ang akong love niya. Lagi. Sabi ko, di na ka. Kaya, ari na lang ka na ako. Ha? So, man di ay na. Why you thinking 2x2? Unsa? Ito ba ito? Kahoy? 2x2. Dos por dos, Ikaw na lang siyabot, ay da. Magladuha pa man ka. Ay, Mana diha. mahadlok magud ko tiyan. Nga tingalig. Mag-gun with the wind ang imong mga petals. Gun with the wind, Ghosting ba? Ghosting. Oo. Di na kayo tabo, oy. Tinuot? Lagi, basta. Salig lang gid sa imong talent o sa imong kawafo. Pero ako wag yung kay swerte. Again and again. Ni ako anda mo sao ni mo. Si Nikki. Si Nikki, ikaw nakatubag. siya good mo yung akong gikinahanglan. Siya good ang akong love. Get lost! Ha? Practice sa todo! Practice! Nang! Oh, Dalpo, ngano ka? Dawata din ako. Hoy, ang sama ni po. Bawa din nang. Lindot kayo ng utanan. Labi magtunog kag nangka. Wow! Ay, pila man sabne. Awa eh. Imo na. Unsa? Kung manitugong sa kong amo, ni Bayjorin ba? Na nag-abot sa among buwad, lainan kayod.
Ay, di ko mudawat, anak, Dolpo, oy. Tingalig ako pa'y makaingon sa inyong alkanse. Ay, pagtukan na alkansi nang, oy. Oh, sige na, nang. Dawatan ng iputos na ko para nimo. Ay, di, lagi ko. Kalahin mo sa nimo nang, oy. Ako na nang bayaran, God. Kasabang kong bayjuri na na. Kung ako nang dawato ng bayad. Dolpo, nahibaw ko nga naninguha si Jorin sa akong anak. O kung magpatuyang kog dawat sa inyong hinatag nako, ihatag di rin nako. Kuyaw nga mabuybuyan ko, anak. Ha? Kasi may mamayboy na mo nang. Si Jorin. Pwede na may tabo nang, oy. Labod kayo niya si Nikki. O, mao na diha. Ha? Unyag dili siya mo isugtong Niki. Dili ka siya masako. Dili ka siya mainomdom sa ang gipanghatag nga buwad. Na, ayaw na lang na, Dolpo, eh. Yan na lang. Pero kung imong ibaligya na ako ang mong buwad, mas mudawat pa ko. Pila ba na, ha? Ay, ako sa pangutan mo si bayjuri na, ha? Malasaw din ako, eh. Ang akong mga gilauman nga makatabang nako, pulos palpak. Mga inutil. Kinsa inutil bay? Ikaw, Ha? Ako? Inutil ko? kamong duwas Dolpo. Ay, salamat in town. Daghan di aming mga inutil. Kadaghanas na yung petals ni Renz. Oy, Nikki. Malipay ko, te. Unya siya, imo siyang gilipay. Unsaon ko man siya paglipay, te? Oh, imo na ko siyang sugton. Unsa? Lovers na good mong duha. Sharo, di ko ka maluoy niya. Murag, gikubala naman tingali na iyang kamot sa pagkulit ang mga petals, oy. Hala, no? Suhito lagi ka, te, no? Grabe sat ni mo eh. Huwag kitingalag kamay ko maniyan. Ambot lang. Blo, huwag ka may bawo nga nahigugma kaniya? Unsa man iti mailhante nga mahigugma ang tao. Parehas nako. Nalipay makakasgi pang hatag ni Renz ni mo. Nalipay. Oh, mukiligpog ka kung di mo siya makita. Unsa man ang mukilig, te? Hala no? Huwag kasabot na sa'yo mukilig. Oh my God! Kanabang. Sige mo, explain na lang ko, ha? Sige, te. Ka-bright ni mo, kasabot sa'yo mukilig. Pasakta ko no ko, tibi. Unsa na nga kilig, bi? Kanabang ma-excited ka kung naa siya. Unya, magsige ka guna-huna niya. Kanabang murag magitiko ng imuhang kasing-kasing kung di mo siya makita. Unya, murag ko si una imong dughan kung imong makita nga may kauban siya o ikasulti siyang babay. Suhito lagi ka, anak, tino? Ang no? Daghan nagug ko nga makilig panahon nako. Kapilan ako ni kilig. Uy, niya sa man. Mubati ba ka sa ako nang gipang-mention? Ambot lang, ti, uy. Ala, kaalkansi pa yung Renz ani, oy. Tingali ba yung magmahay ka, wafa, kung mawa na ni mo si Renz? Nga nung magmahay mang ko, te? Wala magukod-gukod ni mong wapo. Wala mo hatag ni mong mga petals nga maayo kayong pagkakulit sa imong ngan. Ug may... Ay! I love you, Nikki. Oh, di ba? Te, Oh. kapila man ako balik-balik ka nga may obligasyon palagi ko sa akong inahan ug sa akong mga manghod. Ay, Unya na lang ko ng gugmati, uy. wala no. Diak, uy. Doon na ba kay kasing-kasing ni nga akong pag-umangkon? Nindot ko kayong pagkabuhat ni Ren sa pagkulit sa mga petals. I love it. Pero, love pasad ka na ako si Renz. Excited man sa kung makakita ni Renz. Mauna ka ni ang giingon sa akong iyaan nga love. Kung manguyap ko, unsaon na lang sila si mama o kang akong mga manghod. Ayaw gyud pagtuon ni King nga obligasyon nimo ang imong mga manghod. Do na baya sad ko'y madawat nga pensyon gikan sa inyong amahan.
Pero nalipay sad ko nga nakakita ka nagtrabaho ug naghuna-huna ka namo og sa imong mga manghod. Basta ayaw baya gid pagtuo nga kay gipahuman ka namo sa imong pagtuon. Investment ni para namo. Makahimo pa ko sa pagpaeskwela sa imong mga manghod. Tawi. Ano na huna naman hinuon ko ini? Ter, Uy! Lang, nabilagro man ko ka. unsay milagro? Karon pa ka ni ani. Si Mana Ragani nga wa ko ni anhi. Muingon kang milagro. Mingaw ka na ko, no? Hehehe, nga nagutang pingahon ko nimo sa manuyab ta. Soyan ba na to? Hoy! Sure, oy! Unsa? Kaya? Ato bang suwayan nga uyab na tang duha? Uy, di ko, alkansi ko. Nganong alkansi mo ka? Sige magkagani. Sige kagakot sa akong mga pagkaon. Ako mga biskwit. Ingon gituyo pagpalit kung gutomon ko. Ako na gituyo niya. Ari, o nimo, kanon nimo. Kadaw sab nimo eh. Oh, kay nga no. Imo kwarta ang gipalit, ana. Terry, nakasuway na kag uyab. Hagbayra. Daga na kag uyab. Awahira gid kag gab. Sa ato pa, dili na lang kumistil manguyab nimo. Unsa? Uyab na lang tang duha. Unya nas buwas irog-irog. Ter, tugas tinod. Ano ka, Jurin, uy? Nga gutaw na mo ng imong naong. Ano ka, uy? Tugaan ligyos tinuod. Usa lagi na. Gitapa ni Ren si Nikki. Usa kitaban. Si Nikki lagi. Kisa man nagtapan sa kuwafa nga niyas. Si Renz. Duol ako dire. Ha? Nga naman. Basta duol lang. Oh. Hindi na ko sa mundulo. Wa man. Anong mo magkikita pa akong agtang tiray. Unsay waman. Wa kahilante. Nasa ato pa. Wa ka magsalimuang. Pagkaro di atir, oy. Magsalimu ang gutang ko. Ano pa ka nagkapasangal? Gitaba na akong wafa nga nis. Og tang Renz pag yun. Usa? Tingaling ako'y tabano ni Renz. Ako no. Dili tino nagitaban si Nikki? Di, woy. Ah. Di yan magugaan ng chismisa, oy. Animal gining kapoy. Papaulian na siya ato, oy. Papaulian na. Aw, ayaw lang di ay. Ayaw lang kay way makalingaw na ko din hida. Pero di mo sa sigab sa maong chismis. Nagkuyo ko na sa si Renz ug Nikki. Sweet ko no kayo. Nagtinatawaan na ipa ko no. Malisyoso yun kay di ko nahuna sigab, ha? Yun na, anong nagkuyo man sab sila der? Yun ang gihatod si Manang Oy sa paradahan. Pero, ayaw lang sudya isigab, ha? Pasabi nga ako'y sudya atong nguyo-nguyo. Thanks sa istorbo, Renz. Istoro mo, good. Hindi di ay. Imo ko kong giubanan nga nagpasakay ni Mama. Natural nga, ubanan tagid ka kay importante gud ka na ka. Imo gyud kong pabilibon, no? Ha? Nix, di baya pabili mga kong gibuhat, ha? Imo kong inahan ang imong gihatod. O di sa gusto nga mag-inusara kang mauli. Mo nang giubanan tagid ka. Wow! Milupa man sa dako atay, ana, Renz. Gusto lang di kang panalitan. Kay importante ka sa kong kinabuhi. Happy na tamo abot sa amo. Pwede kong muhapit sa inyo, next. Doon na lang kung importanteng isulti mo. Di nila din mo isulti. Ato lang sa inyo. Please. Oh, bahala ka. Musamot ka lang nga imong pagpauli. Okay ra. Mahimong imo kong padayunan sa inyo? Ganong dili, good. Sige, manghapit ta sabay. Uy, may pagting man akong cellphone. Uy, wala. Si
Manang! Tere, si Nike. Oh, ano ako may mo pangitaan sa imong anak nga naghatod ba to siya nimo? Kauban niya si Renz. Naaba sila, naana. Bitaw Manang, oy. Ako na nakita nga doon na siya diri, oy. Ug kauban lang Japon sa Renz. Ay, salamat. Abi na ako kaasa to dad ang Renz. Oh, wala kay salig ni Nikki? Salig man. Pero gusto lang kong maniguro. Ay, wafa! Nanawag imong mama, ay. Ay, sorry, Tere. Sulti, sa akong sulti ni mo, ha? O sige na, sige. Bye na. Nang, tagod nang. Hello? Manang? Hello? Hadlok mong inahan sa anak. Ay, wapa! Wala na ko siyang tahang pultahan, wapa. Abli yung pultahan, te. Abli man na, wapa. Bitter. Uy, hala! Nagkuyog mong duha, ha? O sa man, wapa. Imo magipakuyog si Renz. Come on na! Unsa to yung gisulti, te? Kanang don't mind it. Don't mind it. Joke only. Lingkod na, Rans. Doon naman kakaisulti na ko. Ah, thanks. Doon naman kakay-importante isulti na ko. Unsa man na? Bawas din eh. What did you say? Huwag mo taon na siya kasabot. Doon naman kakituyo sa wapa na ko niyes. Oo. Nga na siya magkagtutok na ako. Tingalig ako mo imong sultihan sa importante ni mong tuyo. Hmm? Skang, kanimi. Ter, pwedeng pakuha ko tubig, please? Imo ko gisugo, Renz? Te, mahimo bag imo lang una ming biyaan? Hey, don't worry. Musod ako sa akong kwarto. Pero nangayo magkagtubig, Renz, no? Ayaw na lang, Ter. Suod na lang sa mong kwarto. Ay, pikat ni mo, Renz. Misod naman si ate sa iyang kwarto. Isulti na imo importanteng tuyo. Katulgo na baya ko. Next. Sige, idham, oy. Makanlat biday mo tutunlan. Penintiri eh. Unya na lang na isulti imong importanteng tuyo, Renz. Gisungog kag maayo ni ate ay. Ayaw. Igayon na ginin ako, next. Tuig ko, next. Importante gikining akong isulti nimo. Renz, Ang tinuod, mahimo ko ba yung isulti nimo kining importante na kung tuyo nimo bisag asong lugar, ha? Pero para nako sagrado ning tuyo inungdan nga gusto kong ani ko din ipadungog nimo ang akong importanteng tuyo. unsa lagi nang imong importanteng tuyo? Ang singgit sa kong kasing-kasing. I love you, next. Bisan tuod og nagduda na ko si mong kaayo diri nako tungod sa petals. Pero Renz, nakalitan lang gihapon ko. Ang ako magkuduntang tuyo nga higala lang ta. Uwam ka magdali, next. Pero gusto lang akong masayod ka sa akong tuyo nimo. Karon nga nasayod na ko sa giingon nimong importanteng tuyo. Wa man sa kakang magdali. Mahimong tunan lang una na ako ang imong proposal. Imo ang tanahigayon sa pagtuon, Nikki. Abi man gud nimo, Renz. Nalipay kong nakatrabaho na ko. Aron makaabag ko ni mama sa iyang problema sa akong mga manghod. Sa ako nang gikaingon, imo ang tanahigayon aron tunan ang akong proposal. Okay. Onya kay nakasulti naman ka sa giingon nimong importante nimong tuyo. Mahimong mapahuway nako. Okay kayo, next. Okay na. Salamat, ha. Salamat sa pagpaminaw mo sa dagoy-ngoy sa akong kasing-kasing. Tawa. Nanong katawa man ka? Ang lawom naman gud kay nga Bisaya na imong gipanulti gud.
Danguy-nguy sa kasing-kasing. Ingana gid ka ang mahigugma. Basta tinud-an na gid ang akong gibati diha nimo ha. Una. Pero, ako pa ni hunahon ha? Sige, Nix. Salamat kayo. Sige. Ato na ko. Dali. Ihatod di kas pultahan. Aron makapahuway na sad ko. Uy, di. Hinayat ako na imong katawa, di. Uy, kita naligli apos doon si Renz. Kung taniya. Nalingaw magod ko niya, Wafa. Naminaw kasi ang ipanulti, di. Oy! Makaduog na ako, hinay man niya yung tingog. Ang akong gikatawan ba? Sige, lagi siyang igaham. Nya, sige siya kidat na ako. Nakabantay na ikat eh. Ay, sus, ni Mawafa. Kana na lang di na ako mabantayan. Ako unang agi sa una, day. Oo, day tino. Ingon si mama, te. Daghan man kuno kaayog ng ulitaw ni mo sa una. Walang kuno ka makauyab kay pilian kuno ka. Nagmahay bitaw ko. Sabi kimahaya ni mo, te? Ngahantod ka ron. Wa pa ko'y uyab tungkol sa akong pagkapilian. Mo na ikaw, Wafa. Kung kinsay nagustuhan sa imong mga suitors, go! Uy, simbak ko ka, te. Usa simbak ko. Te, may obligasyon pa ko sa akong pamilya. O ka na mo akong priority, no? Da, matiguang daga ka, anak. Di sa tingaliti, uy. Basta kay ako? Between Renz and Joren? Arigid kong Renz. Gwapo na. Padiskarte pag yun. Kung ako'y papilion, te, si mama paghihapon ang akong priority. Na, kuyaw. Si kuyaw. Kuyaw nga maghikog ana si Renz. Nganong kuyaw man? Love ka kay ni Renz. Uy! Sos, too ka man, anak, te, uy. Ayaw kalimot nga lalaki si Renz. O ang lalaki, dali na kayo na makapangitaglaing babae aron di gugmaon, te. Balak ta. Basta, giingnan ka na nako, ha? Nga in love kay na si Renz ni mo. Kung dili ka, akin na lang siya. Unsa? Ay, paita. Ngano ka? Nadi ka, ter. Yes, I'm here. Nahadlo ko eh. Hadlo pa. Kagwapa na ko. Dili Ano ikaw. yung hadlukan? Dili ikaw. Lagi ha? Kuan ba nga tingalig? Bubalik na sad nga likayan ko ni Nikki. Sus, ayun, anak. Dot, yun! Di mo ko ni mo tabangan, good. Wala, ha? Ngano ka mo ingon siya nga din ako siya tabangan, ay. Kung imo ba kong tabangan, nga nung wap ko ni mga tagihigayon, katong nagkuyog Miss Nikki nga mi pauli din eh. Bisag unsa ta kag sinyas, mura mahinod kag wa nakadungog nako. Ay, wa nakadungog. Gisongog, teka, ay. Ako man tong gitoyo. Unsa? Unsa pa ka diya. Sabi di, ay, abi ba na kung sakto kas diskarte? Ako tong gituyo. Aron diligin mo tuwang akong wafa nga nis nga komplot ang duha. Sabot ka. Ha? Komplot. Sabot ko na. Mao na. Mayroon man di kas petal, oy. May petal-petal din ha, pero kung kas kartiyo. Ay, mo ba dahi, Terry? Saon in love good kay kong Nikki, good. Mupopost na unta ko siyang... Mupopost na unta ko niya ba sa akong love. Pero, nagsamok-samok mo ka. Ha? Hala! Sa to pawagid ka makapropose? Naka-propose na hinon ko. Pero, muna sa ginhawa, sad. Ay, no problem. Pero, pahuwaton palagi ko niya. Oy, may na lang na, pahuwaton ka. Waka dutsuwag balibad. Mayong pagminaw sa Lex Pinoy. Angtod ka na sa nga akong paghuwat there. Angtod pulaan ka. Ha? Ay, Tiri, uy. sigab yung ilong niya. Hay, di ka makahuwat, ha? Sa to pa, huwag yung kamay gugma sa wafa na kong niece. Wakay patience, ha? Hala no, abi ni mo no, kanang, murag ako tingali mo imong langno. Sa? Ha? Pag binuang, tiri, uy. Ha? Ibaw ka ba, agad nga, unsa nga kung pagkagusto ni Nikki. Nakagusto rin ay ka. Huwag yun ay ka mahigugma.
Diya lagi ako lagi gay mo gigog mo. Tabang niligi ko. Ay, andam lagi kumutabang nimo. Pero kinahanglasan nga, hugton sad nimo ang imong bakos. Hugtan ba, hugtan? Pahawatan makakas akong wapang anis. Di, paghuwat, hugta gina imong bakos. Hugta jud na. Hanto di ka gaginawa. Moray pagi, aron mo tuog yun ang wapan akong nis nga may gugma jud kaniya. Was-was the matter, bro. Was the matter. Pilde naman tingali ko ini, Gab. Tungkol sa imong pagpataka. Hulo, kanus amang ko nagpataka, bay. Yan mga gitaban ni Rain Snake. Unsa man di ay, Iya naman nagibanan si Nikki nga nagpasakay siyang mama. maayo noon. Pita ginay mo, Gaboy. Pait ko no. Para gitabangan talang ka, aron di ka ma-indisper. Paulin lang ko sa ato. Unya, ang imong trabaho. Mundang. Hala, kanugon. Sakit na kong lugan. Si Renz, libre ng musuot silang ipuyan ni Nikki. Niya, atubangon para bagyong Nikki. Misuway na di kag pamisita ni Nikki. Wa pa noon. Wa pa man di ay. Suway eh. Mugawas na lang ko aron, mupalit og sudan. Murag ipulaan ako sa kipabaw ni ate na ako da. Nagkinanglan ka, escort? Ako na escort. Naunsa mong duha? Uy. Kuyawan man nato ninyong duha, uy. Makahimo ko sa paglakaw nga way escort. Nganong nanawag man kanak, wa kay trabaho. Naama, uy. Ngano man do na kay problema diha. Ngano man ka ma? Dili lang ko makapanawag nimo. Ay nahadlok manggod ko nga do na kaday problema. Unsa man sa akong problemahon, ma? Tingalig do na kay problema sa gugma. Happy birthday, ma. Nahinomdom ka di ay sa akong birthday. Ikaw di ay. Wala ka mahinomdom sa imong birthday? Tiguang na manggod ko. Abi kay tiguang na, wala day kay birthday. Ikaw gyud. Ayaw na paghisgot nga tiguang na ka, ma. Kay ang tao, samtang buhi pa, way pagkatiguang. Dagon sa makaroon, ma. Gikan ko ni Simba, nak. Magpadako kwarta, ha? Aron, magluto kag pansit para inyong sawaan sa akong mga manghod. Unya, isipan na lang sad nga inyo kong kauban, ma. Pagkaswerte, yun ako. Nga nakabaton kog anak sa ama ni Monique. Daghan kaayong salamat, anak. Maayo kinakita ta din eh. Doon na kayo tuyo na ako. Doon na. Unsa man na, bay? Di ba nagsabot naman ta? Nga kung kinsay makaunag duol ni Nikki, di na mo samok, ha? Kay gisamok tari ka. Ha! Kadulay nakigdungan ka na ko. Ikaw ang tingin mo medungan ako, bay? Unsa? Taro nga! Nailay mo tingog, eh. Abi niya sa nagtanaw na to, nag-away dan duwa. Magkalagot manggod ka. Pita. Minabis man, win man ka. Ay na, pangitag rason ko nga mag-away ta, tungkol lang suso ka babae. Usa lang ka babay. Di lang kay basta babay si Nikki Jorin. At ko siyang love. Importante kay siya sa kong kinabuhi. Laban sa sinako. Mas importante pa siya kaysa akong kinabuhi. Bida ni mo eh. Pagitagay mo original, be. Ay sunod-sunod. Hoy, mayong masayod ka. Naka-I love you na ko ni Nikki. Nga, sugot ka. Wa pa. Pero ayaw na lang samok-samok. Gipahuwat lang ko ni Nikki aron iyang sugton. Mangita sab ko higayon nga, maka-I love you sab ko ni Nikki. Bida ni mo eh. Ako'y nagkauna. Okay lang. Okay lang kung ikay nakauna. Unsay kong kalibutan nga ang dibuinas nanako ang dibuinas nga nanguwahi. Unsa?
mangharana mi si Bayjurin karong gabi niya. Sa? Manaygon mo? Manaygon kong tatot. Di uy, mangharana gud. Simpo pa man ang mampor, oy. Sagdi lang. Makadungog day si Nikki sa nindot nga tingog ni Bayjurin. Oh? Way siguro. Sabay siguro. Way siguro. Nga akong manok mao'y sugton. Apin sa kang kanta? Di oy, si Bayjurin ra. Aw, apin ako gapil ka. Ikaw may akong daygunan. Kamatay magkanguyo-uyo. Good evening, Nix. Uy, maayo ka nakatiming ka, Joren. Musuod na ra ba unta ko sa kong kwarto aron mo pahuway? Mao ba? Sa ato pa, nakaristurbo rin ko sa imong pagpahuway. Wa man. Sit down. Salamat. Naibaw ko ba, Nix? Isipon ko karong adlaw nga kanang pinaka-swerte na ko. Nga naman? Tungod kay nagkaatubang itong duha. Joren, magkaatubang manggihapon tang duha. Kung magkasugat ta dito sa office. Pero, lahi gini kadawa. Okay. Unsa may ato ni mo, Joren? Abi ni mo, pwerte gina ko mahaya. Nganong, gipabot pa na ko nining dapitang akong tinguha ni mo. Ha? Mani tinuod, Nix. Mani tinuod. Pero, wa pa manggip ko, wa pa gyud ko makasiguro sa kong kaugalingon sa dito pa ta sa ato. Unsa may wa ni mo masiguro? Kung ikaw bigyan ang binuhat, nga gipitik sa akong kasing-kasing. Tingalig-diligid ako kay nangabot ako ta ining lugara. Layo sa ato. Mao na akong imahayan sa akong kasing-kasing. Nga, nisugot pag akong malayo ka na ako. Una ko ba kasiguro nga ikaw may gikinahanglan sa akong kasing-kasing. Uwahin na ang tanan, Joren. Ha? Nganong uwahay naman, Nix? Doon na ka na iuyab? Uwa, uy. Nganong imong kong gingnan nga uwahay na? Kuan, sayop dito nga akong gisulti, Joren. Ang bota ko ipasabot. Nahangtod karon, wa pa ginamasod sa kong huna-huna ang gugma. Ang ako pang pamilya, ang ako karon priority. Kuan, andaman kong mangako sa imong responsibilidad. Nganto sa imong pamilya. Salamat na lang, Joren. Pero gusto kong ako mo imangunay sa pagpahuman sa akong mga manghod sa ilang pagtuon. Wa naman tingali tayo angay pang panagsultihan, Joren. Gusto na ko mapahuway. Nikki, ipanumpa na ko. Matinudanon ko sa kung tinguha diyan mo. Dili ko ikaw pugnan. Makabisita ba gihapon ko nimo? Nganong dili? Kana kun imo kong maatlan din Salamat sa imong pagbisita, ha. Namisita de Dennis Jorente. Ang naatlan man ni Joren ang wafa na kong niece. Di atubang no lang siya. Nakadungog ka ba silang gipanagsortihan? O may sila ba gamit og sound system, no? Wa ko kadungog. Ha? Nga naman ko, ay! Basta, labaw pa kag half shot. Ay, pahuwaton pamuhod kong Nikki. Alangan, nagtuod ay ka nga easy girl ang akong wafa nga niece. Agwanta lang good. Basta labaw palagi kag half shot. Hadlok lang yun ko, Ter. Ay, aron di ka mahadlok, no? Ani na lang. Ako nalay panguyapi. Ay, hud ko sige binuang, Ter. Lano?
Di ba ni binuang ang akong offer nimo? This is a good offer. Kami ragong dugo sa wapo na akong niece. Wapo mo Japon ko, di ba? Si Nikki mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Hmm? Seryoso? Namuha lagi ka. Ngano ka? Ningod ko makatugot nga, di ako mo'y makaangko ni Nikki. Ay, abi ko ni mo, Renz. Pinangka kayo sa akong wafa nga nis ang iyang inahan o mga igsuon. Tere, kung kami si Nikki ang makadayon, panggaon to gihapon ang iyang inahan o mga igsoon. Aw, kung maun mo, ayaw pag-surrender. O kung mamisita man si Joren din ay kahadlok. Kay, ako nga muskri ni Joren. Magdali kog labang aron. Makapadadan ko kwarta ni Mama. Abri mong bag. Oh, unsa? Abra! Among ang imong kinabuhi. Kamatngon ka ng talinis nga kita itol ko sa imong kilid. Imo kong dunggabon? Pati ang yun! Ayaw! Ayaw! Oh, Abri mong bag! Renz! Renz, salamat! Doon ay ma-hold up na ko! Pinagtaan mo ka! Renz! Tabang! Tabang! Renz! Luwas ka na. Luwas ka pa, Nikki. Dili may mumbihaan ka na ko din. Tabang! Tabang taon mo! Ang akong kauban gidunggab! Renz, may mga pulis na nagpaingon din. Please, ayaw bigay, Renz. I love you. Andam kong magpakamatay. Tungod ko alam nito. Papa, saan nahitabo ni Renz? Nadunggaban lagi, ti, uy. Patay? Simba ko kaintahon, ti, uy. Oh. Padayon pa siyang gitabang sa mga doktor. Oh. Uy, Ako magginakaingon init, diba? ikay bidunggab ni Renz? Dili intahon, ti, uy. Aw! Pero ako mao'y nakaingon. Ha? Pero ako makasabot. Mula bang naman gudunta ko? Aron magpadakong kwarta nila ni Mama. Kalit lang nga may tulo ka mga tao nga nagdagan nga may paingon ako. Dayon nilang bunlot sa kumpitaka. Unsa? Ug mao na lang kito, ti. Nagbinirahay na mis mga snatchers. O niya, may abot si Renz. Gidiretso man siya dunggab sa mga snatchers. Dayong panagan. Nagdaangi mo pitaka? Uwa man hinuod. Ay, arang-arang. Among unta akong sweldo. Ti, Kining. Agi pa kalma lang tikawa pa. Oy. Yaw sa naman karoon kahintang ni Renz. tuwa palagi siya sa operating room, ti. Gioperahan kay matod pas doktor. Naapil man sa pagdunggab ang iyang large intestine. Unsa? Ay, dili makani ikamatay ni Renz. Ti, ayaw ton pag sigigisgot og patay, ti, be. Nervison ko, ti. Nagkurog naman ganini akong tuhod, oh. Unsaon ko kapag pahibaw siya mga ginikanan, eh. Uy, unsay gisulti nimo, Tere? Nadunggaban si Renz tungod ni Nike? Ay, lagi tao nang, di ako galing ko sa ospital. Kay, gitawagan ko sa niece akong wafa. Gipahibaw sa naitabo ni Renz. Huwag siya mo ino kayo kung anong nadunggaban si Renz. Nga naman! Gilabanan ni Renz si wafa. Kay gustong snatchan sa mga snatcher. Ginoo ko. Nanon niya, kumusta naman ron ang kahimtang Renz? Ito ako sa operating room man nang. Nakikumbati pas kamatayon. Ginoo ko. Kaila ba kasi mga ginikanan ni Renz man nang? Alam ba, pahibawaan mo sila sa nahitabo sa ilang anak? Oh, nayabag ka di, Tere? Nga nung tao makailaman ko sa iyang mga ginikanan. Nga bago pa man lang na kung gikaila si Renz. Ay, di ay tuod nang no? Ay, tay pang, uyaw sa mga tubuhaton anin nang. Ano ba pahibaw na to ang mga ginikanan ni Renz?
Wa man sad ko masayod tiri, oy. Unsa man ra gibuhat ni Nike? Ay, to ay, siging hilak. Muanha ko. Muani si mama? Kuno. Nga muani man si mama, te. Imong gipahibaw sa nahitabo ni Renz? Ay, uoy. Kaya ako mo siya gipatabang. Aw, ako siya bang gipangutana ba? Kung nakaila ba siya sa mga ginikanan ni Ren? Naunsa man sa din taon ka, te, uy. Ano ko tang makailaman si mama sa mga ginikanan ni Renz? Nabago pa man na siyang nakaila din, eh. Ay, da, naratol ako wafa. Oy, first time in the Philippines history nga nakasugat kong ingunin, eh. Yan niya pag sa ospital. Operated. OMG! Kumusta si Renz? Ay, thank God. May namisita yun na mo din eh. Sorry nga, karon pa ko nakaanhi. Karon pa magkukunasayod sa nahitabo ni Renz. Ako may nakaingon, Joren. Nga nung naa sa operating room si Renz. Nahadlok ko. Ayaw na basulang mong kaugalingon. Next. Okay, huwag ka magtuo nga. Mo ito'y mahitabo. Nga nung nahibaw man sa itong mga stature, uy. Nga doon ako'y kwarta. Ay, may vow na gud sila wafa. Kay payday ba ya ron? Wa magod ako ipakita ang akong kwarta, te. Ang disgrasya, Nix. Ang pagbuminaw Diligin sa may bawan. Lex Pinoy. Ayaw mo kahatlok. Dili ta mo biyaan. Ang importante nga, mahibaw ang iyang mga ginikanan. Sigurado gyud ko nga may bawo sila. Kay gibalita man ang nahitabo ni Renz. Ay, nag-trending dayon si Renz? Te, Anak! ma, Nak! Ano paghilak? Wa kay sa nahitabo ni Renz. ako may nakaigon nga nung nadunggaban siya, ma. Kalma lang. May nangabot. Tingalig mga ginikanan sila ni Renz. Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ng uban pang sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Kulihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.